Buhi ko! Ayaw glihok! Ayaw glihok kung di ka maunsa! Paminaw ba? Para ka! Isa'y tuyo ninyo sa kuha. Kidnap ko ransom na! Buhi ko, sumbong tamong dadi. Dali ka pobre ni Mugnaw! Hayat yo! Stop English me! Shut up, Chokil! Aglipis! Shut up! You're like cookie. Kurik ko! Buhi ko ninyo! Pagpuyo lagi! Hulata ang muluwas sa imo ha! Kung wala, patay ka! Shut up! Private Herme, prepare your amo. Copy, sir. Ang atong misyon karon, i-rescue na to ang maot nga bata sa 5 ka rebelde. Grabe, maot kinaya, sir. Maglibo gani ko no, marag ang bata pa rebelde now. Ano na, luwas sa sards? Maot man din na. Wa tay mabuhat. Mao may sugos opisyal. Sige, ato na lang luwason. Move! Ikaw una. Para safety ko. Alaina po ni mo, sir. Uy, Before ka makakuhag to na, dapat magkuha kag bingwit. Paon ka, paon. Move! Ay, asa mo tong isa? asa, sards. Ay! Yung baril! Ikuan ba? Itiyon sa kalaban noon sa naman ka. Igot, ana. Sards, mao na mga kidnapper. Mauna, tanawa pangit yung bata. Kung sa atong buhatong, sards. Dapat walay madamis nga mga inosente. Kasabot? Copy, sards. Ang atong buhaton, dapat nato na silang istoryahon. Kasabot? Yes, sards. Paon, move! Paon! Private! Unsa man, safety ka diha? Oo, nagtago ko sa bato. Aw, hala, grabe ka safety. Dako kayong bato, oh. Dako kayong bato. Okay rin ni sards. Digoon eh. Ay, nakalimot kong training sa imong utok. Hoy! Buhiin ninyo na! Ayaw pag-apil-apil kung di ka gusto mamatay! Sige, buhat og daotan. Daddy. Hilab, kaya wala yung dali sila eh. Hoy, mga kidnappers! Ayaw ninyo hilabtin ang bata. Kaya kung inyo na hilabtan, ako pati ng kauban. Alaina ni mo, sards. Uy! Ayaw bang sige pilapil? Hala ning bata ron. Hala, maot po na bataan. Dili! Ayaw nang hilabtin bata. Sards, ato na abantihan? Hala, unhi. Paon! Bus, isara itong pusil. Delikado ta. Itaas ang kabot! At iwagay-way. Very good! Karon, kailangan nila buhian ng bata. Buihap kog 5. 5. 4. Usaon sa boss? Unom! Ayaw pagkapilapil kay malibog ta. Ay, sorry, sir. Fokus. 7! Ay, lagi sige pilapil malibog ta ihap. Unsa? Ay, pakapil-apil ba? Kamalibog si Sards. Help me! 42. Hoy, 5 recounts. 42 sa imong hagtang. Paghilo mo ba? Kay malibog me. Tulo. Duha na lang. Duha medya. Wala usin ka midya. 2 1/4! Usay duha 1/4. Di lagi mo magtarog kay pabuthon kami baril na karon. Isa. Pag moingon kog 0, hurot mong tanan. Isa. 2! 3! 4! 5. Taysa. Ngano pasaka na po ng ihap? Libog na kay ha? Sards, ato yung pirahon tanan. Kay nang gigil man ko. Hutda! Kat! Kung sikat. Sir, ganun gipatay man imong classmate na nag-shooting naman eh. Ang sa shooting. Project kami sa eskwelahan. Banga ninyo, boss. Gipatay niyo akong classmate. Dako na grado kay namatay bang yun. Tara.